guys and friends. Ini rata ba? Abang yang dahulu. Bakit? Sige dahil. Balot! Ale, umanta! Malihat ang balot! Ano, tabok. Tabok. Hindi na. Tala gani. Nabay. Oh my God. Balot! Balot. Balot magbalot? Ha? Balot. Balot magbalot? Ha? Wala lagi. Balot man niyang baligya. Unda na siya kumugubog. Baligya na siya balot. Nas likod. Bagay mo yun, eh. Beauty. Parang akin, di ba? Tabok. May halin. May halin yung isuro ito yung balot. Balot nga. Hindi na balik ya ba? Suro rin kita ta. Balot! Sabi, guard sa kuwan, San Franz. Doon, maligyan ng balot doon. Undan lang siya inom. Ang ngayam na yung ipadala nyo. Para mo tao ni ang truck ni mo. Oh, siya may biyan.
Wow. Ha? Balot. Ginamos? Itong malaga.